Antaron. Ha? Asa ka ba? Kini lagi mag-date kita diri gud ta. Pan Sure, ta. juga. Maglot makayo Okay ra man diri gud kay may mo makakita sa tuwa. Kaysa na. Pero ha? Kanay mo kuya, basta makita ang taala dari ha? Under to nako. Si otoy daghay istorya pala hadlok to nako. Ay ka bala ka to. Hadlok bitaw, masakpan ta, hadlok. Ay, dili ta masakpan. Isa pag masakpan ta no hadlok mga kuan. Ay kado ako'y bala May to. makakita sa tuwan na rin, masumbong dito. Nya mo sulong ko dari. Layo ra kay to dito. Uy nakabalo way tao di. Kisa mo sumbong diri way tao diri oh. Kabalo ka nang uyab nako. Pati nang isuga pag wala ko. Pag naanak ko mohilom na ba? Nawa. Oh, sige, para lang po sa tong kalipay. So, muli ta masakpan di. Uilo ta. Ako dito sa lalom sa kuan, durian sa dating tagpuan bitaw. Ah, let's go. Kanang kuan ba? Taot, manguli na ta ha kay kanang nalakaw pa mo guro magkaiban pa ko ba. Patiwas na Sa ko man di. banan pati ka. Ayun na oy, kabisa masakpan ta si mga uyab. Bingki, kakita ka ni Jimmy? Ni Jimmy? Ma'am, di ka sabay na babae. Ha? Dito sa may durian no? Pagtarong ko dadong ki, asa may dapit? Guys, durian na. May durianan dia. Aron rin tawhan ni huda be. Kamot ito tan dili ta masakpan kay magtigi jud mo tong uyab nako kay pati to ka mandita pod isog kay to. Nga, Pero bilog ka. na ako mo hilom jud to siya, mahadlok jud to nako. Antay ka ha, basta madumugan ko ato ba? Dili ta pasakop jud. Tago lang jud ta bahalag diri sa bagnot tirada mga kuan ba. Kita-kita to bagnot lang na ba. Sure ba? Lagi isog kay to pero pag naa ako, hilom jud to. Abi ako'y abilidad no nga mo kontrol og babae. Wow. Pag sure dia, di ko nimo makontrol. Di ka kabot sa kog maibog kong lain. Ayo pag ibog-ibog lain no dapat ako ra. Ikaw ra? Duha, mag-imis mo kinabuhi. At least ikaw kung love kayo, katoy siya pang kuan naman to pang pag wala ka siya napura na ba. Eh, kuyawa po di mo no? Kumutuwa ng istorya ninyo. Mas love man ka ato kaysa at kuan. Basta ang importante di ta masakpan ha. Oo, kana di pinangkamutan to di ta masakpan. Nya. Lakaw na ta? Tamo kalanon pud ba no? Ta? Dili. Hindi ta. Naara ni ka diri Jimmy ha? Ganiya ko pinangita ni mo ba? Ikaw, kinsa mo ka bayana ka? Kabalo kang nayuyag nga makidate-date bang ka? Wow. Kuyawa ni mo maning ka no? Unsay labot na ko imo kuyab na ibog sa kuha. Mas lab ko sa imo kuyab. Unsay labot nimo? Love ni mo Jimmy, love? Love ni mo siya? Nyon saan mo ko nimo? Tarunga ko Jimmy ha? Tarung-tarunga jud ko. Askin sa love ni mo namong duha. Tong bayana ka. Alir ko diri. Basi nagtuo kag nahadlok ko nimo. Ano ko nahadlok nimo day? Oh, ako nadlo ko nimo? O nag-ingon ko nahadlok ka. Oh, nya karon. Unsay magipili papilian na imo kuyab? Kabalo man ko. Pero kabalo man kang nanay uyab ang tao nganong mag-uban-uban magyapon kana. Oh, wow. Unsay labot na ko muban-uban na sa kuha. Siya may naguban-uban sa kuha. Baka kabalo nga kada Sabado may dili magsigig date. Oh, kabalo man day kang nauyab. Katol na jud kay na day, katol. Wow, ako nagkatol. Imong uyab mo ni katol. O ni patol pog ka. Wako ni patol siya. Siya may sigig. Pangwan sa O kuha. dili man amo kuan imong kuan. Mana imong uyab? Kontrola na imong uyab. Dili man amo kiringking ang laki day og di pog ka mo Kay katol. dili ikaw iyang lab. Ako jud kay ako'y una. Bisan pag ikaw una, kay dili ikaw iyang lab. Tanaw lang ko dok. Kada Sabado may kadate dire ikaw. Ikaw. O, di ba? Mag-date-date mo dira bisan kabalo ka nga uyab ni ana. Kabalo man ko pero ako iyang gipili. Dili ikaw. O, nganong mo patol man jud ka? Kabalo man kang di ikaw nakauna ana. As I said, wako ni patol sa imong uyab. Imong uyab mo ni patol sa kuha. Ni patol. Og ikaw jud katol kaayo. Tanawa ko. Tutuki ko. Tanawa kong lawas. Manang ikaw, at imanan na imong lawas para piliun ka. Or siguro, ako lang gid iyang lab. Ikaw dili. Palagutang bayhana ka, ikaw pa'y kabit, ikaw pa'y isog kaayo. Arago kog sugday kay basig maunsa pati karon. Maunsa? Nagtuo kag magpatara ako. Excuse me? Bitaw, kay gamay na lang jud kulang, gamay lang jud kulang. Makumutan ko na nang nimo. Pero gud Jimmy! Ibiyaan kasi mong uyab. Uli na dito pangitato imong uyab. Kay magsabot na pud mig kanos ami magkita. Sige, usba pa ninyo. Kay basig sunod bakit sakpan tabo maunsa na tikang bayhana ka. See you next Saturday. Bye. Cha!